Today is January 2 ug nagtripping na sad mig samgyup sa suba sa Baongon, Bukidnon. One of my go-to place gining suba sa Baongon, mga kabisaya. And for today nga January 2, akong mga anak gusto sa sila magmuni-muni. Why not? Dalo na to sila sa lugar kung asa sad ko gaadto. Hello mga kabisaya ug welcome back sa akong vlog. And for today's vlog, nadita karon sa suba sa Baongon. Kinsa na ba ang nakaanhi diri mga kabisaya? Kabalo mo kung wala pa mo nakaanhi, i-try gyud ninyo anhi diri guys. Kay isa gini sa ma-recommend nako nga lugar sa Bukidnon nga duol pud kayo ni sa CDO. Nindot gyud kayo tambayan diri mga kabisaya kay bisan tuod og daghan gapanganhi dinhi pero peaceful gyud gihapon ang lugar. Peaceful ang area mga kabisaya tapos dili pa ka mahadlo kay daghan man gid ka panganhi diri daghan gatambay ug malingaw sad ka sa imong daghan matan-awan bitaw dinhi nay magbarkada nay mag-aura-aura dinay meeting napagi ka panglaba nademi kauban karon nga Koreana/Vietnamese Malaysian Korean Chinese. Okay, murag ako rin nagkatawa sa akong jokes. Muna mong baon, we have ham, hot dog, nami pasayan, tapos nami pork. Asa pong pork? Ito na dito, Jel? Oh. Nagdala sa big egg. Nagbayda yun may og 1 kilo na bacon slice pork. Nagdala mig lutuanan. Guys, grabe gamit yung kay ni nani kagamay nga lutuanan. Pagamay-gamay lang ni siya pero grabe ni makaluto ay. Literal gini siya nga Disney princess. Literal. Oh, wagi gibuhat oh. Igo lang magulat og kaon. Nagdala sad mig ice bucket mga kabisaya para nami butanganan sa soft drinks, ice, and water. Per, pwede di mo ibutang sa imong bag, per? Hala, ipadayon na, per. Ay, ginay imong shoulder bag. Oh, sige pa. More. Don't be scared. Okay, no. Ako matabang anak kay kaon ra gyud. Pagabot na mog Baongon mga kabisaya, gigutom na gid kayo ko anak. Kagikan pa ko nag-prepare orders, then after sa kong orders, nag-prepare na po din ko sa among dalon para samgyupsa lagi da sa suba sa Baongon. Then kana nga gasigis lag prito, gusto na unta ko magkamulog kaon kamulog prito. But dili da pwede, stick to kay nga pangluto din. Hindi daw pwede, kailangan daw lutuin daw halos tanan. No. Mitabang na lang po dahil kog luto mga kabisaya para mahuman na. After naman na prito ang hotdog, pork o ham mga kabisaya, gisunod po dahil na magluto ang ramen. But while gahulat mi nga mag-boil ng water, kamulo na lang sa demi kaon mga kabisaya. And finally, nakakaon na gid ko guys. Kaya na palang daan sa pork. Lami na jud kaayo siya ang humot, ang tingog, tapos salt and pepper ang gitimpla. Wala ka na ilang. Wala ka na.
And there you have it mga kabisaya, dili gud kailangan nga mahal nga laag para magbanding o para mag-enjoy. Og dili pud dako among gastuan na mga kabisaya kay mostly sa among gipangbalon diha mo pa nang sobra-sobra na mo sa New Year's Eve, amo lang gidala diha tapos nagdugang ang dami Wow, ramen og kanang pork.